Asa to kaagi ni mga katong mayot ka dito sa Leyte gani. Oh, sa Alikuma. Ano ko man sa hinata pa to pa isulti. Ako pag kuanin ako kay ang istorya mo dang akong mga barkada nga so dangari sa disco sa wala ko kapulta. Motong day tao nga kaplit nako nga bayot ako kay baog dubol libat to. Ipagkuan gyud ako. Gidaday ko nga at ipalyo gamiton ti ka. Tung gamit ko ipat ko tuwa diha kay kuan. Ko ayo ikaw si una. Pag una nakukuan ko agay sa kita kay sa lubot ya ako sa kuan. Isod mo ganing akong kinta ning kuan. Siya ako na pa kuan pulitag kuan. So gipatuwan mo kuan na sa awan na kanang human ako nya. O pag kuwaro niya pag gamit ulan ako kay ingon siya nga kanang kuan. Kaning pagkahuman. Oh, nga kuan si tuwan ko kay mo siya na po. Pagkuan betin ako sa kuan. Oo, pertira kong kuana. Naigking ko kay buak akong pagkapagas siguro to. Matong nang uli ko ako sa disco, balik ko disco para so nga ko. Pero wala gi. Human ako kuan, buak akong kuana ko pagkapagas hapit. Yeah. Bahala lagi. Pagani humay. Pagkuan sa kuan numay perti makatula. Kuan magasa kuan. Ya pagugma to. Ato nangagkaan ko, pangutana ko sa akong kauban na anong kuan man ka? Kini nakangkaam ka sa gigamit ko sa bait lagi double blade. Mao to. Wa day kay kapultan sa diskuan. Oh, mao gyud. Man na labo sa akong pagkakuan. Nabijinan ko ato.